Mayong buntag sa inyong tanan. Karong adlaw maadto mi sa Agsam kato, kita niyo ta. Diha ami mag-develop sa among campsite. Layo man kayo og tubig dito sa Agsam mga higala mo nang nagdala na may daan og tubig. Ikaw rin magdaan ng kuan, Mos. Dalagat ko din. Ako daan og palabim. Gikan dire sa kalsada mga higala isa pa ka oras padulong sa Agsam mo na nakaagi pa mi og maisan, nakaagi pa pud mi og sagingan. Ano yamin nalabihan mga higala nga kahoy nga kulambog nga daghan na kayog bunga. Dire nangatagak tong tanawon. Ilang gi panguha mao ni ang bunga aning kahoy nga kulambog. Aslo man kay ni. Kaya tong iplastar gani para maplastar sa kamera gyud makita og tarong. Ting bunga ng dayron sa kulambog. Aslom kay ni daghay may nakaila ni. So may pangalan ani da sa inyo. Dire sa amo sa higawon gitawag man namo ni og kulambog. Lami kay ni siya mga kabunso. Pan aslo mura siya og mangga. Naigi panita no. Bones Bimbo. Ang naong we? Guba ang naong lagi. Grabe kay ni ka aslom. Aslom kayo mga idol. Manay mangga sa lasang. Kinaigi panita no. Uy. Gamay may mura mag itlog sa unggoy. Kanang dako paniti na para makita nga to ang kuan. Kanang dako paniti na. Ha? Ukba. Para makita na to kini mo kini. Kan agad. Be, partida. Kung mukhaong ka na, di magubay mong naong. Tagaan na kag 500. Ismail, gapon kayo. Likaon. Ismail, gapon na. Sige. Kanang murag wag ka aslumi ba? Pag asluman imong naong, why 500? Mani down dayon mani down. Mani dayon dayon. Di karon na, Gcash ra. Hindi makauli ta. Sige. Sige, be, yeah. Kana. Yeah. Katawa na yun. Oy. Asluman mo. 1, 2, 3, asluman mo lagi. 4, 5. Mana horot gyud. Sama horot? Horot. Gubam lang nang. Hapit na. Ano ka makatawa? Wala, asluman na ba? 500 na, sure ball na. Mautik na. Di kayo sa aslo mga ka-idol. Pero lami. Dili kayo aslom? Mura na kang nagkaon, nagpahan ba? Ya, saan, aslom, dili? Gamay ra. Dili kayo aslom? Di kayo aslo. Be, patilaw be. Tilaw daw kung di ba kayo aslom gyud. Di ito kaya aslom. Lahi ra sa katong dito gyud sa atong atong nakuan ba nalabihan dito sa Makaukag. Bantog ra dayong wala na daot Kami kayo mga ka-idol. Naong. Di man day kay aslom. Nai-wide ring nga, taas na. Lami ang iyang pagka-aslom. Istam ba? Padayo na may manghigala. Kapi. Mga idol, maka-Gcash na ako rong 500. Impas ng Gcash ano eh. Pero abi nyo mga idol, na-prank rato na ako siya. Wakoy kwarta eh. Ay, prank ram da ito di ay. Prank raman na ito mga idol. Tana.